Sospek sa pagpamomba sa NGCP Tower sa Kauswagan, Lanao del Norte na ilha na sa otoridad. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikumpirma ni Brigadier General Ray Alimanya sa 2nd Mechanized Infantry Brigade nga nailhan na ang patayng lawas nga nakita duol sa blast site sa NGCP Tower sa Kauswagan, Lanao del Norte kaniadtong Oktubre 25, 2022. Mausab kini ang giilang sospek nga si Mukami Bashir alias Abu Jana Abu Turab nga miyembro matod pa sa Dawla Islamia Maoti Group. Sumala sa kapulisan nga posibleng naunay ang sospek sa pagbusikad sa bomba. Ilabi pa nga aduna pay laing IED nga nakuha sa lawas niini. Gawa sa gitanom nga IED sa usa ka tower sa NGCP. Kato siya nga incident sir is duha manggod to. So kuan gyud siya naunay. Mga baguhan siguro to nga mga bomber suspect nato. So mo na nga naunay siya. Nibalik na sab matod pa ang kuryente sa 138 kilovolt line nga nagkutay nga kuryente sa Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental ug Lanao del Norte, pinaagi sa Emergency Restoration System sa NGCP. Nagpasidaan sab ang kapulisan ug kasundaluhan sa mga residente sa Lanao del Norte nga kanunayon ang pag-igmat ug i-report gilayon sa kapulisan ang mga kadudahang tawo nga ilang makitaan. Natay 22 municipal police station nga naa hotline, naputay barangay pulis sa barangay og labi na sa ato ang provincial headquarters natay hotline dinhi. Tawag lang o text lang unsa may mga nakita nato. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.